Karon. Unsa kuno'y kalainan sa hubak og asma? Ah, ang asthma, daghan man siya og kuan, sir, kanang mingon man sila kanang asthma para ra na sa mga dato. Pero ang kaning hubak, pobre na, sir. Para sa pobre hubakon. Di ka ginawa, pareho ra. Maglisod og ginawa. Ang hubak, sakit sa pobre. Ang asma, sakit sa dato. Asma o ang hubak, pareha ra gyud na siya, sir, kay magsigig tablog pangitag hangin nga mulusot mo sod sa iya ang lawas sa aron buhi. Kay og dili mo walay hangin ma hanggab, patay. Ang ubo makahatsing. Ang asma makaubo. Hubak. Si Janet man tay hubakon. Kanang ang hubak kay sa akong nahibawan ba di magsige man ana. Kung hubak ko, tuwa jud ka. Saman!